Hello, ako si Marisa, 30 City ang Pangidaron. Lumulupyo sa syudad sa Sugbo. Sa ako kainahan ang pandili asawa. Ug naning kamot, matag adlaw, mamuhion og kahayupan, mananom-tanom, magtinda-tinda para abag-abag sa akong ginikanan aron mosugakod og panginabuhi sa matag adlaw. Matag adlaw, nigsayo sa buntag, pasalamat sa Ginoo sa laing adlaw gihatag. Sa mga pagsuway nga nasulbad ug wa pa nasulbad, ug sa umaabot, maningkamot para sa kaugmaon sa akong anak nga lalaki. Og para sa akong mentor nga si Sis Ja, thank you kaayo. Salamat kaayo sa paghatag nako og kaisog og pag-cheer up nako sa mga panahon nga nagproblema ko, nagkalisod ko. Sometimes maabot ang depression, naa ka nga mo andam og taganang mosagang, mo advice, mutabang, dili lang sa pamaagi sa pag-gift or sa mga pangtambag sa kinabuhi. Pinaagi nimo sis, nakat-on ko unsaon pangita og extra income, dili lang sa pag-focus sa pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Instead nga magunit og cellphone, mag-scroll bisag asa, magkalingaw na lang sa pupo, tambay-tambay sa pagpa-games nimo, pagpa-party-party. Thank you kaayo sa mga blessings nga gi-shared nimo namo, dili lang sa ako, pati na sa akong mga kauban, mga members ug mga dili man members. Wala kay gipili sa pagtabang. Thank you so much. It helps me a lot, not for me but also for my son and for my whole family. Thank you so much sis. I love you. Dili lang kay nako tas-on akong video uy. Kay murag taas ra jud kaayo nya, murag nahitdan akong istorya. Salamat ra akong ikaingon nimo. Salamat. Amping binha.